tungod kay mamunga man tong batuha, yan ang usa ka nasod nga gihatagan sa gingharian sa Dios anang 1523 busa ang Dios nagpadala og pare dinhi sa Pilipinas. Yadtong 1521 kay aron may mong Kristiyanos una sa tanan didto sa Cebu. Kay gibunyagan man dayon si Humabon og ang 800 niya ka mga sakop ni Padre Pedro Valderrama na ng 14 sa Abril, Domingo kadtong adlaw, 14 sa Abril. Tinahimong Kristiyanos dinha mamunga dayon ang Kristohanong pagtuo. Kristohanon namunga dito. Kaya nahimo mang Kristiyanos tungod ni Valderrama sa panon pa na ni Magellan. Pamanggani ng Diyos nagmadali nagatudlo sa ni Magellan aron makaabot sa Pilipinas kaya aron mabunyagan ang Filipino o nyadtong 14 sa Abril 1521 didto mamunga ang bato amo si Kristo. Mao nga adto ka magsugod sa 1523. Gikan sa 1523 muisip din ka og 40 ka tuig aron makita nimo ang katapusan aning istoryaha gikan pa na ni Jacob adto ni Solomon, adto ni Moses. Makita nimo ang tumoy. Ini kay kini mo'y dala na inyong subayon. Kay kung dili ka mamusubay ining dalana, di mo makaadto sa langit. Kanang puloy-anan sa Diyos. Mao nga, gikan sa 1523, imong isipon ang 40 katuig. Sulbaran ninyo kamong tanan. Paghandam kamo og papel og bulpen aron masulbar ninyong kalibutan. Kayo ani masulbar bisan ka ng Santo Papa sa Roma. Wala niya masulbar. Unang sulbaran ninyo karon makasubay sa dalan sa langit. Kay na may tulo ka langit, tulo. Gikan sa 1523, kung moisip dayon ka, o 40 ka tuig, niabot dayon ang 1563, nga nianang tuiga, si Dato Pagbuaya nga gikan sa Bohol, nakadiskubre sa Dapitan City. Yan ang adawa. Sa 1563. Ngunit pagdiskubre sa Dapitan ni Dato Pagbuaya. Inyo niyo pag-istorya ng kalibutan karon. Di mo pasagad-sagad o singgit-singgit, hindi mo makamao. Di mo, wag nakasubay sa dalan karon. Anang sikta, bisan pagkatolik Romano, wala kasubay. Mao nga, pag-abot sa 1563 na diskubre ni Dato Pagbuaya ang Dapitan. Kay mo man katapusan sa atong istorya, di magkamain, ana. Unya, muisip ka niya, ana, og 390 katuig, kaya ron mainsakto ang 430 katuig nga ganina atong gikuha ano 40. Kung imong isipon ang 390 katuig aron mainsakto ang 430 katuig, mabot tayon ang 1953. Kanang 1952 ihatag diri kanako kanang wisdom.
Ako nang ipahibalon nyo kay daghang kay nakasala. Bisan nila sa dapitan, daghang nakasala. Ilagong gamahan o kaplido nga dili mao. Kay nagtago ako, wala kumusulti. Sa niadtong panahon nga ako mao. Nagtago ako kay wapay panahon. Tungod na. Yan ang 1953. Natapos din ang 430 katuig gikan sa 1523. Gikan na ng 1953, muisip pag napulo katuig. Si Presidente Macapagal ni pirma sa usa ka decree, presidential decree, ang dapitan mahimong syudad. Mao nga ang dapitan mahimong syudad niadtong 1963, pulo katuig gikan sa 1953, mahimong syudad ang dapitan. Ha, timanin ninyo ni. Pero makahibalo mo kasa ng langit karon. Kaya walay nasayod anang langit. Gikan sa 1963, may kanapulo katoy gikan sa 1953. Muisip taglaing na pulo katuig. Nga niabot dayon ang 1973. Si Presidente Marcos nagama og decree na kinahanglan ang dapitan mahimong Shrine City hangtod karon. Munang mahimong Shrine City ang dapitan, pili lamang tungod ni Dr. Jose Rizal. Tungod kay ang Diyos nagdikta dito ni Marcos nga himuang balaang syudad ang dapitan kay anak man magsugod ang gingharian sa Diyos. Gikan dayon sa 1973, muisip kag 40 katuig. Maabot tayon ang 2013 sa Nobyembre 21 nga dinhi sa dapitan nag-celebrate sa pagdiskubre ni Dato Pagbuaya niadtong 1523. Muna ikas 450 katuig. Yan? Di kayo balo na mo sa tumoy sa istorya na to. Nagikan kita ng istorya dito pa sa Israel. Muna dalan. Muna subayan ninyo. Subay-subay mo anang inyong sikta. Madili mo na dalan. Nakain mo ka ng katolikong dalan ka na. Katolik Romano. Di mo na dalan. Besan pag tanang minuto. Tanang segundo ka mo magmisa. Di mo makasulod sa langit. Kaya wa mo makasubay sa dalan. Muna dalan sa langit. Na kung itudlo ka ninyo.